sa Mayo, daghan ako palangin ukabon o karin karon. Ang mga baboy mag-isinasan. Kay panahon ko sa Mayo, nag-istoryahan na yung baboy ni Ingon, pre, kulbang na kaayo, Mayo nasan. Ingon ang usan. Ayaw lang ka malaga, pre, makabawas na lang na mahayugal na sila. So, mag-iskot ka ng tao, kaon, nindot kayo ni nato paminawan, o mauna masagaran na ipesta, mga tuta, kung sa kayo katuon, kaon. Dinayo sa kabarangay na nag-meeting, sa ilang pesta, nagsabot sila, kinsay mo pakaon sa musikero o mga seminarista. Pag-ingon din sa iyong pakaon nila Tuhan, nag-ilog ang tanan. Seminarista ang among pakanon. Dili ng musikero kay usog na ang pakaon o inom. Dakong damis. Mautang seminarista, wala yung dili. Human ang pesta. Pagkasunod tuwing, nag-iting na po sila. Isa yung pakaon sa musikero o seminarista. Ay bago mo? Nag-ilog na sila. Musikero ilog naman sila. Kaya ang masinarista niya ay katong responsor itagam. Kaya bisa nung sa akong pakaon, sige lang yung akong kaon. Bisa nung sa akong pag-inom o pag-ubog, pitok-pitok ko na ng mata. Kung bisa hiluan mo, malibong na sila. So dakong dami siya ay wasa kay Mao Seminarista, mas grabe pa mukhaon o kuminom kaysa mga musikero. May suon ako nilisulti nga naman. Sa panahon sa high school sa unang mga textbook na dinag-describe sa mga Kastila unsa ang mga Pilipino. May nasugod tendency man yan na habit mga Pilipino. Dahil sa anak, nagitawag tao meal-oriented people. Meal-oriented people. O sa Malaysia, nakita mga Pilipino, hiligo, kung masumpay na yun, hiligo, bahala mo sa inyong hilig, di ba nga kaon, pagdahit ka na mo. Kaya ako mag-isutan, kaon. Bisan ko sa edukasyon, din sa ato ang kultura, bunya, na ay kaon, kasal, kaon, anniversary, kaon, birthday, kaon. Bisan mamatay, kaon ng ginapon. Masukupan mo man kung munggos rin pang kaon. Malumang kamatay, munggos naman niya rin pang kaon. So nakakilang kaon. Nga naman, kung matihiling mo ako'y kasagaran na kung panglantaw lamang kaon. Ang kaon para sa tiyan, mahugini ang number 1 na itong ikinahanglan. O guys, Kristo inatang manini sa panahon na siya naghibong milagro, ipakaon niya ang 5,000 at pagkaon na maoy ilang tao sa kanan. Mauna kung ningon kita na pagkaon para sa tiyan, kung naasimbahan, umuingon siguro ang ban, manipata. Kaya naman, labi ang naipaklas, inig ko kada domingo. Kung na ay makakapag-asa kada domingo, magpakaon mo sa manimbahay ng paklas, mamungingin tao din ay ako siguro sa sala. Nga naman, kay na ay kaon na ay paklas. Pero kung ngayon kita na mga simbahan kay na ay kaon, malipot na din. Pila na ang mga hindi, ano man kaya kaon, pili man kaon, naghinahanglan sa uban, kaya atong isa ulog din nag-iusa sa pagkaon, mauman ang lawas o tubo ni Kristo. Mauni atong sa ulog karon, Corpus Christi. Lawas o tubo ni Kristo na ihatag niya sa katawhan aron kita makatulog kinabuhi daya. Diha sa katapusang panihapon isa-isa ni Kristo na iya mga tinunang itipon niya at hapon sila ug ikuha niya
apan kanan ninyo kini mao akong lawas, ang kupang ina ninyo kini mao akong dugo. Sa ato pa matag panahon na kita mo selebrar sa santos nga misa kining Eucharistia, gihimo nato ang handumanan sa gihimo ni Kristo. Sa gihami siya matag panahon nga inyo kinibuhaton, gihimo ninyo kiniana sa atong handumanan. Do this in memory of me. Mga ang santos nga misa buhi si Kristo na gihatag niya ang iyang lawas pinaagi sa balaan na komunyon. Kung ninyo makita walay langit nga makapausa diha sa ostia o pino nga mahimong lawas sa dugo ni Kristo. Kay bisan gani ang mga angheles, ang mga anghel sa langit, dili makausap sa pano pino ngadto sa lawas sa dugo ni Kristo, gawas lamang sa mga kapalitan. Kung mauni nga kung atong tanawon diha sa atong kasaulugan, kining matag panahon na kita naghimo niini ang Corpus Christi usa ka selebrasyon, diin ang Ginoo padayon na naki-communicate natong kagawahan. God constantly keep in touch with His people through the living bread na atong ikalawan matag domingo. Mauni ang mensahe misteryo sa pagtuo nato, kaya ninyo makita na kanang ostia na nimo ng pag-upino, kay same naman yapon siya. Mauna ang uban kaluha-luha, tinuod pa kaha na kanang ostia na nimo ng lawas sa dugo ni Kristo. Una, diha sa usa ka lugar wa ko masayon sa Italy o sa Espanya, usa ka palit nga panuong magpakumpisal o maghilom masakiton. Sa wakas siya mato, ikuha siya consecrated host diya sa tabernakulo. O kaya nagdalikan siya ang hostia na isuno si Julio, na susunod ng hostia, isuno lang niya o purificator. Masa ka ng purificator, kanang panyo maputi na gamiton sa kalis. Ilumpitan niya ang hostia ng sagrado. Pagkabot niya sa balay, giablihan niya dito, kay magsugod na hilo. Pagtanaw niya ang purificator na ay mancha sa dugo. Pagtanaw niya sa sulod, ang hostia wala na diha, pero na ay unod nga nakabilib sa purificator. Gi-investigar o gi-examine sa tanang mga doktor. Kung halos ang tanang doktor parima ang result kaya pag-examine nga katong unod sa tao. O katong dakita sa unod sa tao, dungol sa kasing-kasing sa tao. Maunay milagro, biha sa atong pagtuo, pagkanang atong ikalawa, dilin na na pure hostia, human sa consecration, kana nahimo ng lawas dugo ni Kristo. Lain pa na basin na amoy madugong ng mga kawalan. Father, nganong bigman ni makaninong sa kalis, nganong lawas na may among madawat di man lawas dugo. Sus ko, apil mong inom ka ng kalis, sila ka mong pumahorot ka na isa na kuwan. Burong ka rin ang tantuway ng pangit, kaya napapangpong na nito langis. Nga naman, wak man ni makalimang anak, ang among ikaon lawas man. Kung sa'yo na ito ba? Kung kamutan mo gani filosopo o reliyon. Wak ko sa ito pa. Be, ha? Ha? Ang lawas ay dugo. Tinungol na siya. E kung wato mo Fernando, mupalit mong karning labas, gawas sa kinaysa na. Pero kung labas, naagi na siya ay tubo. Mauna na siya ng lawas sa tubo, kay labas sa tuhi nga ikalawat mato ang lawas sa tubo ni Kristo. Mauna ito ba?
Karon kung diha sa akong kinabuhi hilig tagkaon o baboy, mao sa man. Ha? Kung tao tagkaon o baboy, mura kung baboy, ano ba yan? Sige na lanay. Kung mukhaon mo si kaog iro, mao sa mga mo, mamakuhon mo siguro mo. Sige mo kaon o manok, may mahok mong ipin. Sige mo kaon o mga prutas o vegetarian mo, mao sa mo. Sexy na yung lawas, makupakulabadi na mo. So, maunay-ingon, you are what you eat. You are what you eat. Kung sa imong ikaon kasagaran, makita ka sa imong panglawas. Karon kung ingon kita na magsige tagsimba o mukalawa na kanunay sa lawas o ni Kristo, mao sa makuta. Ha? Ha? Kung magsige mo tagkaon o kalawa sa lawas o ni Kristo, we become like Christ. Maunay nindot nga paminawon na sa atong pagsimba, sa atong pagkalawa, pagkatuligo, pagkakadaw, we become like Christ. Kung kita mahimo sa may Kristo, maunsa mata. Puno kita sa gugma, ang atong kinabuhi, mudan ang mga maayong buhay. Kung kita masasama ni Kristo, di kita magbubong sa uban. Nga mura na kita ang mas palaan na dali na magbubong sa uban. Kahit si Kristo, never mo na kita o nakatubong sa pagbasa sa mga nagihukman niya ang mga makasasala. Diba? Bisan nagkitay siya sa krus, idagmagan siya sa mga sundalo, wakil siya mo mapanhaw lang po impasyon. Wala. Bisan sa babae na nasaktan na nanapaw, kapuon, marong mamatay, ihukman ba ni Kristo? Wala. Iingla lang niya, pinsay, wala isa lang niyo, paunaha pagkato. Na, kung sa may unang ihawa, mga tiguwa, nadagan siguro sa akin, mga tiguwa. Tingnan na si Kristo, kung kita kasama ni Kristo, may sikita, ampo o simba o kalawa, we become like us. Nito tayo na kinabuhi, dili utak kita magsakit sa uban, dili utak kita makapatukot sa uban o makahatag o nasakit diha sa ato mga isunan kay Kristo man kaha, ni anak ko. Pero kung sa may nahitabo, sige tagsimba, sige kalawa, usamay, tanaw na ito, makita mga maayo, nagsige naman ito ng pang-lima, pang-chismis, kalipay na madako ng uban, kalipay na masakit ng uban. Maubali ay may atong kanunay kalawa. Ngayon masama na ni Kristo, ako kaunsa ta sa atong kinabuhi, nga kasagaran sa atong pagkagalaan, bukod lang sa simbahan, inigawas maunay ang utana kung maunsa na. Mga kaibigan, limahan pagani ang kanyang leader sa Asia, ingon siya, I love your Christ, but I hate the Christians. Hinikupan ako ang inyong Kristo, pero binasilagan ako ang mga Kristiyanos. Nga naman, kaya ang mga Kristiyanos wala magpuyok sa ipuyan ni Kristo. Mauni ang aking alakan ako karon ni Corpus Christi. Naunta sa atong pagpapasok sa atong pag-ani sa simbahan na ay usapan sa kinabuhi. Aplihan nato ang kasing-kasing na ang atong kasing-kasing magputok sa bugma. Karon kung wala na nimo, aduna na may problema. Kung ang atong pag-ani sa simbahan mahimong lamang pasugdayan o pagpakaroon nun, kung wala'y kausapan na mapapunta diha sa pag-ibig maayo sa usapan ni Kristo. Dili nato malikayan na sa atong kinabuhi aduna na nagkalapit
Kaya nga naman, daghang personal nga mga rason o kamuray na sayon sa uban. Mao ni nga unta upuyo si Kristo, ang Ginoo ng kanunay na manimama o madawat ng Panginoon na atong tanan. Na there is transformation and renewal of ourselves every time you receive the Holy Communion. Ang lawas sa dugo ni Kristo, tampal na siya. Mabitaw makalagay ng mga yunini, labi na kung masakitong lang, pagaya hindi sa may pangalawa sa akong masakiton. Tungkol kayo na naiilang kita, na kana pagkapon sa ato ang kanan. Kung kay pagkapon, kinahanglan maghatag o kalikon sa ato ang kanan o lawas. Kini ang dakong misteryo natong mga Katoliko. Kung hinaon na sa ato sa ulong ni Corpus Christi sa akong ingon, we kanay Christ. Sa ato ang kanini, padayon kita sirado at umatawas kasing nga punta maapli na nini kung maghari na si Kristo sa ato kinabuhi. Kaya kung siya naa nato, inunanay na ato siya idawa, walay mga problema sa relasyon siguro sa katapusan. Kung pili siguro kakayunay, makinaway, kung mamantay sa kinabuhi sa uban, kay kitatanan, adunay mga kakuyang. Iusaw nato ang atong papaningkamot. Kung maghari si Kristo sa iyong kasing-kasing, sigurado ko magpuyog kita punong sa bukbang uban sa kayusahan o pagkayusa sa simbahan o sa tibong katawan na iya. Pinahon